Basta maabtan pa ko ngayon sa protein dish ko dari. Layas di ko. Kaya ang bag, gamay ng bag to. Hi guys, good morning and welcome back to my channel. Ako na po ni. Karon di guys, adlang Webes, January 27 na. Grabe na goal ko kay nag-video call ko ganiha sa katong kauban sa bahay sa ang amo. Nag-istorya mining ang amo nga 14 days kuno ko'y quarantine. Muna akong nahugno, naghangutang daghan tiyaw bagay 14 days inja. Asa na silang klaruhon guys kay katong yung tawag na nga katong taga DOH nga nag-inform na nga nag-positive ko lingan siya nga 8 days ra ko kay kuan man ko fully vaccinated din siya naka-booster na po din siya naglibog ko kay 14 days na ko na po mo lang grabe di nakaya dyan nakanahon na ako nga muli ko na smarts, hindi na lamang ko mabalik. Nga na sila. Kay, parada ni, sakripisyo ka, dyan, quarantine ko, mamanta ko'y grabing sakit, dyan nga ni. Dyan, wako kaibog, silduhan ba ko nila og di, dyan sayang agang adlaw. Mga na naganahan ako si kog hinagtak ganihan, naguli na smarts, kaya muli ko kay kaslis po rami. Murag duha-duha ko nga, di na ko mabalik guys. Bahala na laman ng Ginoo. Kung ano po, God will provide. Murag, kuhan sila, murag, wala ko malipay ba nga nga ni. Diyan, nagbalik na, mabalik ko, i-quarantine ko. Natruman ako na ng quarantine. Wala nga, bahala na lang mag-Ginoo na guys. Huwag sa decision. Wapa dyan ko na yung final decision, pero nakanahan akong murag, maglisod na akong balik, naguli na ako na smart. Nangita na lamang kong pagi dito sa buhol guys. O minsan kabuhian dito. Nga naman po ko'y natigom. Gamay pero di pa din yung dako. Pero pwede na ipang start na. O minsan negosyo angay ng sidlan. Naguli dito kay. Ganing quarantine ko. Diyos ko. Diyan guys kung ano. Try kong tawag nila kay. Ano lagi ko ka istorya. Masuway ko tawag ni Aisa basig tas Aisa's bahay. Maibsan pa rin ang kagaul. Nay, madyo ka nag-ring. Hello? Oh! Ayan na. Masa man ka, day? Nimingaw ka na ha? Ako pod. I love you. Muli na ko day ha. Mahala naman tada day ha. Muli na ko danay. Nagka-March. Ayun na kabalik mo. Oh, di na lagi ko mabalik day. Kay bahala na naman magtinda na naman sa mama diha ginamos, ha? Mabuhay lagi ito. Ha? Magtrabaho pa mas papari. Sagdil na mas papari di sa jamuli. Kita sa lamang duha. May quarantine pa ko, day. Huli lagi ko, nagkambuan sa March. Jadi na ako mabalik, day. Ha? Kuya? Kisa na Jimson? Kisa man na si Jamo ko kaila? Hindi sa isa, kinsa na?
Radyo. Ma. Samay mo sa daan. Ma. Hintay mo po saan, ma. Mapa mo ko ni kaon, day. Yes, di ba sabi? Kala sa rama mo dana. Eh? Kala sa rama mo dana isa. Nagulong pinamay. Tawagin ko na rin. Ang tanawa, patay pa din po. Isa may dyan kauban dahil nanay. Amdes nanay. Tapos ang tama, nagpupot mo. Kwarta. Armas ba ang ato ko pagtusan? Isa may dyan kauban. Tawag yate, ato makita ko sa MM. Ato aman din. Nung tawagan mga to aman sila inim. Tingin mas tatay kay ato na po, no? Ay, sa wapaday ko. Wapaday kurente din na ay. Ha? Wapay kurente. Huwag ko rin sila rin. Ano sa paman balik ang kurente? Malas ka? Ja, agaban na na kurente. Ang tayo, Ira. Nabaw. Basta tayo istorya ko. Huli na lamang ko diha. Saan hindi ka? Tay! Saan ko si Alex? Muli na lang ko ng siya mo. Hindi na mabalik. Hello. Da naka-decision ko. Huli na lamang ko kay sila. Dari. Gamay sakit i quarantine. Ha? Isa? May signal. Isa? Kuha sila bagutan na nilang kauban. Kay basig mahawa na po ito sa titig na. Mapay pagkagawa sa ospital gahapon. Mapay pagkagawa sa ospital gahapon. Mabalik pa to pero hindi na siguro po magdugay. A few moments later. Hi guys. Nadong hapon. Pwede ko nagpilang ganina kay kuan. Nagpasawan sa naglabades gawas. Unsa? Grabing gula na ako guys. Naglukur ako sa kagul. Na-stress jud ko kay basig mabutan pa kong dugay dari. Kay mapa ni reply ang kuan anak sang amo nga. Pila man jud ko kaadlaw dari kulong nila. Kay marag di na halos na makaya nga ni. Diyan na. Niyatdan ko pancake. Diyan ang pagsinang ko galingan makakaon ko. Kay naghang panyud to ganiha pananakaon. Diyan. Nag-abot na nanakoy snack na nanakoy pa mga padila nakaon. Kaya wala ko gana. Nagluko-luko ako. Hindi malagi guys nga. Naganahan ako. Na. Kung makagawas ko dali sa quarantine. Bahala ko pa Marso. Maghipos ako sa sinina. Muli na ko. Tala naman po ko kwartang natigom. Hindi laman ng aranda ko. Pero manera sunod madugay pa ko. Nanangid na po ko daan sa anak sang amo. Hawa na ko. Agto na lamang ko sa buhol guys. Mangumay kumoy. Nakoy di ka hiubsan nila. Naubos di ko kaman. Nang naghilak ko.
Hindi na naman na isulti ninyo ginsan kayubsan nila. Nakarat ko kayo ako nila gihuwat o makagawas ko. Ipagay pa dyan sa tawag-tawag. Nga. Basta guys, na ako'y datong gikahayubsan nila. Nalagas na yun kung makagawas pala mo ko largo. Karon manghipos na ko sa sinina. Muli na ko sa mga lamig lang pancake. Ako rin ka ang paniud to. Ngayon lagi ko guys ba nga, ang gichata na diyang anak ko, maabot pag like ko 14 days, dari. Hindi na dyan mahimo. Muli dyan ko sa hingsuan, magtudyo ko sa Antipolo. Musugot man sila sa di dyan ko musugot. Kaya, ang taga-DOH na ingan na nga, katap ko 29. Kaya kuan ko fully vaccinated, dyan maginarte pa sila, pabutan pa ko nilang 14 days, imagine na di mahimo. Masugot lang sa di mahawa dyan ka dari. Ano? Okay, tiil. Itawagan ko sa DOH na fully vaccinated ko yung pangutan ako. Hindi lang ko. Anak ko na ko 29. Pwede magawas. Domingo pa sila 14 days. Malayas na ko. Wa sila kasabot din sa yung gibati dari. Di lalim. Hindi sila makarelate kaya sila kasugay. Kulungan ng ngani. May yung galito sila mo reply galing yung 14 days ko dari. Layas na dyan ko. Pinaraban niyang dang bag na. Malayas ko guys. Abitan pa ko 14 days dari. Sobra na po sila. Wala ko kinahimo, maganihas, pag humanog video call na mo, kay nalain ko na ko'y kay ubos nila, naghilak ko. Nawatan na ng kaluoy, huwag nga na manggaling sila. Hindi. Kaya tidig na doha pa itong mabalik. Puro mga bago dito sa caregiver ko no. Katab na lamang ko na ito duha kasi mana. Hindi. Bawal lamang kagnabay mo sugot sa ilang patakaran dito. Nga di sila magpagawas. Basta ako, basta maabtan pa ko ngayon sa 14 days ko dari. Layas di ko. Kaya ang bag, gamay ang bag to. Kwarta na pa ko'y kwarta dari. Kahit bisag tubrik mo na ko'y kwarta. Ang kwarta hang dada, permi. Pwede po kumuwithdraw sa ATM. Bahala to ang sildo nila.
Pasensya na mo guys. Ganihang vlog karon. Magmakaing magmaldita ko. Kay ang desisyon nga mabutab ako 14 days milayas ko. Ang taga DOH sintawag na ginang kagkutob ko sa January 29. January 29, but sa Sabado, 1 week ako. 27 man karon, ugma 28, Bernice. 29, Sabado. Daming pag 1 week pa. 14 days. Na, nabuang na. Sila ko na yung ibutang dari. Magsilbi na.